The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted with the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, and said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have, one life for him so dear, one life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Dili kita makasabot, makatuon sa pulong sa Dios kung walay pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Ug ang paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo mao lamang ang imong paghingalan, pagsugid sa imong mga sala ngadto atubangan sa Dios. Kay siya mao man ang tumong sa atong pagkumpisal. So, ang iyang mando diha sa 1 John 1:9 nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, humani mo buhata ka na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo, ug andam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kalimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, dapit ka sa paggamit sa imong kaugalingong kawuton, your free will, sa paghimo og labing manungdanong desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas og Dios. Humani mo buhata ka na, ikaw maluwas ug andam na sa because pagsalmot ng atong pagabuhaton, pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magamputa.
Let us pray. Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave us. You never change. Your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We now pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study today. We ask all this in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaniyong tanan, mga higala o mga igsuon diha ni Kristo, ngano sab kita. Kini nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry nga itong angkon nga grasyang hinatag sa Dios. Busa atong paimuslan usab kini ing adlawam. Unas tanan magpasalamat kita sa Dios sa iyang paglugway pa, pag-extend sa atong kinabuhi. Gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita, aski lang atong panglawas, o glanti pa atong pangisip. Kini gumikan lamang sa iyang gugma, sa iyang kaluoy, sa iyang kortesya o grasya. Dili kita takos, di gani kita takos nga mabuhi pa. Apan gumikan lamang sa iyang plano, sa iyang kabubuton, kita gipabuhi pa, o busa mo kini ang tuyong ipabuhi pa kita aron kita magapadayon sa pagtuon siyang pulong, aron kita magatubo diha sa kahibalo o sa grasya. Kahibalo kang Ginoong Jesucristo aron kita magatubo diha sa tong kalag, kay kini man ang mana, the manna that comes from heaven, kining mga pulong atong pagatunan busa. Andam ka na ba? So, padayon kita sa atong hilisgutan. Niagyapon kita magadupot sa atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Mao ni kinatasan nga topic nga sukad natong ipangisgutan. Well, atong tiwason gyud ang mga punto, the points of doctrine nga may kalabutan nining atong hilisgutan, nining mga doktrina. Busa, kung andam ka na, padayon na sab kita sa atong pagtuon. Okay. Unas tanan, ang atong kinabuhi labihas kamubo ra. Okay? Ug lumalabay lang kita nining kalibutan na. Ato naman yung gituki usap. Kay nagabiyahe lang kita nining atong pagkinabuhi karon. O sayo na kita ng kinabuhi sa tao, samar kini sa nagabitay o gamayng lanot. Okay? Nga kana mahimong putlon sa Dios anytime He wishes or He wills. Busa, unsa ka hamubo ra gyud ang kinabuhi sa tao. Bisang magkinabuhi pagkag sobra sa kagatos, unsa man ang usa ka gatos ikumparar itandi nimo sa eternidad. Ang eternidad wa nay katapusan, hangtod na nas kahangturan. Mao nga kining pipila ka mga tuig nga gihatag sa Dios kanato, buot sa Dios nga atong pahimuslan ug atong lukaton ang panahon, ambot pasabot atong paliton ang panahon, purchase or kanang redeem the time, tungod kay kining atong panahon nga gipuy-an karon is evil. Okay?
di gyud na malalis. It's evil kay ngano. The fact nga kini nga tong kalibutan karon gidumala sa arch enemy sa Dios nga si Satanas kanhi Lucifer. Siya ang nagadumala, gitugutan sa Dios nga mo dumala ni kalibutan na. Mao nga kay siya may nagdumala, ang iyang mga pangunahuna, mga tawhanon, kalibutanon, ihanok, kanang ingnon ta, idakdak niya sa tanan niyang mahimo, nganhi sa atong pangunahuna. Kay, dili siya buot nga kitang mga magtotoo, now I'm referring to fellow believers, mga magtotoo, mga luwas. Dili ni Satanas buot nga kita makakabot sa atong common goal. Unsa atong common goal? Spiritual maturity. Kay nahibaw naman po na siya nga kung inigabot na nato, kabot nato niya ng spiritual maturity, bubuan na tas panalangin sa Dios. O man siya chance, di man siya makapahimos nining atong pahimuslan ingon nga mga anak sa Dios. Kay siya miserably, the most miserable creature si Satanas. Mao bitaw nang ning tunga ka ng prinsipyo nga kanang misery loves company. Kay ngano man buot siyang iyang kanang maduhig niya ang as many as possible nga mga magtotoo. Maduhig niya sa iyang kampo, but pasubot nga mo puyo sa iyang dapit nga naay gahom niya ang CDs, cosmic dynasty or cosmic systems. Kay kung ang usa ka magtotoo adto magpuyo, miserable po siya mo na si Satanas maglukso-luksog kalipay siya nga bintaha. Kay miserable po siya, kay miserable na ba kung daan. Misery loves company. Mao na di siya nagkagot na iyang kanang ngipon niya, tumutan-aw siya nimo nga magtotoo nga nagmatinumanon, nagmakugihon, nagmalahutayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Di siya buot kung mahimo iya yung pangitaag tanang mahimo niya. O iya pong tumong ngadto sa mga di magtotoo, ikaw nga di magtotoo karon nagpaminaw nini, paminaw. Ang iyang tumong nimo nga dili magtotoo, mao nga iya yung paningkamutan nga dili ka makadungog, as possible di ka kadungog o di ka paminaw sa maing balita sa kaluwasan. Kay kanaman ang paagi nga ikaw maluwas o makaadto sa langit, dili siya buot. Kaya may siya chance ang makaadto sa langit. Ang iyang destino, ultimate destiny niya o ang iyang mga alalay, mga demonyo, mauro man ang linaw sa kalayo. Kasabot ka? Mao na iyang goal, iyang tumong. Babagan gyud ang mga dili magtotoo nga di makadungog sa mayong balita sa kaluwasan. Sama nining naghisgutan nini na mga punto bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Dili siya buot nga makadungog kaniya na. Kay bason unya og mudawat ka na mao na iyang yung babagan. Mao ni ang mga tumong tuyo ni Satanas. Kay siya raman ang iyagong role niya mo paglawgaw, kanang lubog, iyang malubog ba ang kamatuoran. Nga ang iyang mga alalay dito, iyang gipang destino dito kana. Kay sige na sila Bible study. Hala, paningkamuti na mababagan nga dili na sila magpadayon. O naka-discern ko nga na ay mga panahon nga kini si Satanas o iyang mga demonyo mubambag ning atong Bible study through the YouTube. O kay diyan na mga instances nga iya kong babagan nga dili ta magapadayon. Yes. Katawa lang po ko sa akong kaugalingon nga, mao na
mauna ni sa tanas ng lihok. You see? Di ay panahon. I will tell you some kind of a testimony nga dinahay panahon nga logos ko unsa padayon sa pag-record nining atong Bible study kay adlaw-adlaw naman nga naagyoy panahon nga iya kong babagan iyang baldahon mabalda ba to kanang prevent us nga naay usahay nga murag ang akong pamati sa lawas iyang pagigid niya na. You see? Dinahay panahon nga dinha ko'y mga episode. Yes, physical. Tinood na, naka-discern dayon ko. Nakalingga tayo ko, nakamatiko dayon ko kini. Ni ana. O dayon gamit sa doktrina ng atong gitunan. See? Nga nahimo ng bahin sa atong kalag. Mao ni ang giingon og angelic conflict kay kini kung panahon sa simbahan. Let me tell you. I've been telling you this and I'll tell you again. Nga kini nga atong panahon sa simbahan, the church age, nga diin kita nahisakop. Sugod ni sa Pentecost. Okay? Kining panahon sa simbahan is the most intensified angelic conflict. Unsay ibot pasabot? Kini mo'y kinainitan nga away nga espirituanon nga diin ani ata magpuyo ining panahon na. The church age. Inumdum ka sa to'y mga title ni ining church age. Gawas nga church age. Unsa pa? The age of kanang equal privileges and equal opportunities. Unsa pa? The kanang unsa pa to uban? Let's recall. Okay? Og ang usa nini mo nga kini the most intensified age. The most intensified age sa angelic conflict. Okay? Mo na nga niya makita karon. It is a very challenging kanang venture ingon nga mga magtotoo kay anha gyud maila ang atong pagbarog daghan man gyud bisag from all sides ang pagbombardyo ang atong kalag gibombardyuhan kining mga unsa cosmic mao ni atong description, cosmic mga kalibutanon, demonic, satanic nga mga kanang murag bumbahan ang imong pangunahuna. Mao ni nalagi away, natas taliwa papilion ta sa Dios. Ang Dios mayon pagpili ang ako bang unahuna imong pilion o ang unahuna ni Satanas na naakas taliwa. Naibaw ka sa resulta. Mao ni karon ng atong gitunan na ata. We are in the middle of this. Kay nagkagrabe na kining angelic conflict. Init yun. Now, you have to be very discerning. So like I said, nga dinhay mga okasyon. Nga hapit naman tamo duhang tuig nining atong Bible study through the YouTube under this ministry, grasya ang tanan nga nakalahutay ta. Kaya og dili pa iyahan ni sa Dios, di pa ni tungod sa grasya, dugay ra ning nahunong. Kay mao ni ang kanang ingnon ta prinsipyo diha. Kung nagmatinumanon kita, nagmakugihon kita, nagmainiton kita, nagmalahutayon kita, then ang Dios magalihok ni sa atong kinabuhi nga kita gamiton niya. Gamiton ta. Kasi kung amigo nangutana siya nga how to be youthful unsa kuno pagkabatanon kay iya man kong gibuladahan nga wala ka matiguang ang ano di mo ko madag bulada di ko madag ingon ana o ibaw kag unsay sekreto
kung mao manggaling imo pagunahon na nga batanon patati huwang na raw ta. Ibaw kung sa sekreto. Na ay sekreto. To be youthful. Aron ka mabatanon. Be useful. Kasabot ka. Aron ka mabatanon. Paggamit. Ayaw na kalimti ha. Prinsipyo na. Okay? Kanang to be youthful, be useful. Okay? Okay, balik ta sa itong gitunan. Okay. Now, this is a serious matter. Usahay, ato laning divert usahay sa mga kinumidya apan. Ang pagtuon sa purong sa Diyos, dili kinumidya. God is dead serious to His Word. And we are dead serious in assimilating Bible doctrine. Kaya itong naibawa na, di ba itong itunan last time nga, unsa may butang ning kalibutan na, nga mahimo nga kanang og panahon nga naibutang sa imong kinabuhi. Okay? Naibutang sa imong kinabuhi nga naay panahon mo abot nga kanang butang nga murag indispensable na nimo, mura ba og mo bati ka nga di na ka magsilbi kun wala. Naibawa pa ka, nakasabot ka ba sa akong gipasabot? What is that thing that you now consider as the most indispensable, the most important thing in your life that when you think about it, without it, as if you cannot live without it? I hope nasabtan mo na. Unsa man, ang pulong sa Dios. Kay mo naman niya ang atong kinabuhi. This is our life as believers. This should sink in sa atong panumduman, sa atong kalag. Ang pulong sa Dios mao na atong kinabuhi. Without it, life would be meaningless. Murabagway kanang hinungdan, see, way pos kung wa ka na. Mo na ingon nga indispensable na ang pulong sa Dios. Tungod kay sige man ang nimog tuon adlaw-adlaw. You see? Mao ni gikanlan og inculcation method. Nainumdum kas mga gagmay pata sa elementarya pata o sa kindergarten bata unsa may pagis mga atong mga kanang magtutudlo mga teachers nga kita mga pupil pa unsa may ilang pagi balik you see, repetition mao pud ni ang pagi nato dinhi sa atong pagtuon. Repetition, balik subli ngano man sa may tuyo. Ang tuyo nga gisubli, gibalik-balik aron sa dili na gyud makalimtan. Kasabot ka? That is the main purpose of inculcation. Repetition is the best teacher. Di ba mo na yung mga usahay, madungog ni mo na. Principle man po na. Repetition is the best teacher. Repeat and repeat. Balik, subli, hangtod nga din agyon ni mo makalimtan. Gusto? Mao niya itong paagi. Sa atos gagmay pata, mao na, balik, hangtod sa nagkaanam tagadako, din agyon na ito makalimtan. Mao niya ang paagi. O kining paagiha, grasya pod. Gitudluan ta sa Dios ni ining mga paagiha. Ato po ding nakatunan sa iyang mga pulong. You see? Kaya kung di ta magtuon sa pulong sa may atong may buwan. Mao na, nga unsa ka mahinung na. You see, muabot mo gini mga, of course, problems are inevitable. Okay? Problems are inevitable. Ang Diyos buot nga kita
inunta naata sa higher level above our problems. Naman na sa Isayas Kapitulo 40, versikulo 15 hangtod 31 nga nagaingon kini sa English, those who wait on the Lord shall mount up with wings like eagles. Na sa Isaiah 40:31. Now, usa sa mga litag inunta, pitfalls of living in our troublesome world. Troublesome ang gini atong gipuy ang kalibutan, right? One of the pitfalls of living in our troublesome world is that mahimo nato, we can become problem-centered rather than God-centered. Naapod tayo kapilian nini. Unsa may itong gusto, problem-centered or God-centered? Now, kung kini mahitabo, mawad-an ta sa husto nga pagpananaw, we'll lose the proper perspective. Gusto? Now, sa anam-anam, ang tanan natong mga suliran, musugod kini kadako. Itong pagtanaw ni murag nagkaanam ni siya kadako. Og ang kanang kusog, kalig-on sa Dios, murag nagkaanam kagamay. Now, inay nga, ang Biblia nagahisugot mangod nga, faith can move mountains, di ba? Instead of moving mountains by faith, sa atong pagtuo, nahimo naman noon tang mga kanang mga mabalakon, warriors, warring type ba, nga nagahimo na noon tag mga sa mga bungtod na sa mga way hinungdan nga mga pagpiit sa atong kaugalingon ug sa uban. No, kining Isayas Kapitulo 40, epektibo kini nga prescription ni adtong kanatong mga magtotoo whose God seems small. Marabag ning gamay na noon ang Dios, which is impossible. Now, ang Dios nagapahinumdum kanato nga siya labihan sa kadako than the world nga iyang gihimo o iyang gibuhat. Okay? Now, he points out nga itandi ngadto kaniya ang mga kanasuran moral na og unsa tinuto ba to sa kanang sa English pa as a drop in the bucket ang mga kanasuran ug ang mga nagpuyo ni nga mga lumulupyo ni pariharan ni sila mga doon grasshoppers. Naman sa versikulo 22. Now, ang iyang mga pulong dili kay kini gituyo nga kanang mupagamay nato, mupahiyos nato, but rather sa pag kanang encourage us to look to Him, nga atong tutukan siya o atong maangkon ang iyang perspective sa kinabuhi. Yet, ang Diyos nagahatag pag sobra pa nining maong bag-ong mga perspective. Nagatanyag siya kanato sa butang that will enable us to live by that view. Okay? Now, kung kita mag-agad kaniya, magasalig kaniya, instead of kanang mabalaka ta sa itong mga suliran, He will renew our strength. Siya mao'y bag-o sa atong kalig-on o ang pako sa atong pagtuo will lift our hearts sobra pa above our difficulties. Tingali ang uban yan alabihang kadagko, but we can see them as smaller than our great God. Ikumpara nimo ng imong mga suliran sa gamhanan sa Dios. That makes all the difference.
See? Worry ends where faith begins. Ayaw nakalimti. Muhunong ka ng imong pagkamabalakon nga diin ning sugod ang imong pagtuo. Okay? Mao ni ang tuyo nga sigitang tuon sa pulong sa Dios. Ayaw na kalimti. Now, mo lagi na huwag na mga suliran sa kinabuhi, mga kasakit, mga kanang pag-antos. Mo na nga sa panahon nga atong masinati na kana, no? Kung dunay kasakit o kanang pag-antos nga budangat nato, immediately ang kasakit mupugos nimos pagtutok sa samin. Di ba ito ning isgutan kahapon? Inigli nimo sa samin, unya, muti magtimbang kas pagpungutan na si mong kaugalingon, you ask yourself, nga no man niya may kanang pag-antos, ano sa man latingo bakahan ni sa Dios? O pagduslit sa akong sampot, aron ko samot sa pagsutoy nga tusunahan? Mo, abanti ba? Now, duhar ka butang o tuyo sa pag-antos. Apan kung maghisgot ka ni tag kasakit o pag-antos para sa manalangin for blessing, of course, kayuhan tanan sa ginhawa ka na. Apan kinahanglan nga atong gamitag mga sangkap. Kaya kung may sangkap, ana ang problema, mo resulta niya na. Mauna nga, gitawag nato kini, we naturally tend to associate happiness with what we consider to be pleasant circumstances. Inoon, under God's permissive will, sa iyang kanang kabubuton nga nagatugot, nga tugutan sa Dios, atong masinati both pleasant and unpleasant circumstances. Kaya niya man tanining kalibutan nga ginumalan sa tanas. So, kining kalibutan na, nginganlan is original cosmos diabolikos. Tungod kay si Satanas, mao may take over sa pagkalaglag na tao. You see? So, guys, ikot naman tanining doktrina sa mga panalangin. See? Ano saan nato madawat ang panalangin? Inigkabot na nato niya ng kinatungmian nga ang sa spiritual growth, which is spiritual maturity. Sa inigkadangat nato diha, anang maong kanang ang Dios sa ato nang ginaingon, nagaandam, nagatagana sa iyang mga panalangin na blessings dito sa eternidad paniniya giandam. Ephesians 1:3. Kung buot nyo kang mususi niya nasa Episo Kapitulo 1, versikulo 3. Giandam ng daan kining maong mga panalangin sa kaniyang tungwa pang tanan. Okay? When in eternity past, og nahimong tumbok na ang maong mga panalangin sa dihang ikaw nahimong anak sa Dios sa iyong pagdawat ni Ginoong Jesucristo. Okay? These blessings sa teknikal nga pulong nini mao ang gitawag og escrow blessings. Kining maong mga blessings alang kanatong mga magtotoo, inig-abot, inigdangat nato nyadto laging ang nga spiritual maturity nga kana mo na capacity stage. Kining ang maong escrow blessings were held in abeyance. Andam na sa pagpangapod-apod dito, inigdangat na nato dito sa eternidad. Lain naman po ng blessings dito sa eternity. Mao na escrow blessings in eternity. Okay? Busa, samtang niya pakita sa phase 2 sa plano sa Dios, gikinahanglan ang atong pagkasayod sa mga patakaran. We have to learn all the mechanics, sumbanan, rule, o sa in English, protocol,
kung unsaon na to pagdawat sa mga blessings. Unsaon na to pagkabot sa capacity stage. Ang sa katakos sa pagdawat sa mga blessings while niya pa kita dinis kalibutan. So, ang Diyos has prepared everything we need in the heavenly places. Mauna ang gi-paraphrase des Ephesians 1:3. Okay? So, sa lakton nga pagkasulti, wa pagani kamudawat o kaluwasan, giandaman ka ng daan sa Diyos. God has prepared all this before you became a believer. Kaya naibaw man pud siya nga ikaw mudawat o kaluwasan. Naibawaan na ni sa Diyos through His unsa? Through His perfect omniscience. O along the way, sa imong kinabuhi, mohimo yung kang decisions pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong maluluwas. Ug ang Dios nag-andam na tanan nga angayan imong dawaton samtang ikaw nagakinabuhi ingon nga magtotoo. Ug usahay lagi mapakyas nga naman. Dili man para sa mga magtotoo, dili nila masinati ang pagkatinuod. Why? Wampo nila masinati ang pagkatinuod sa Diyos. Okay? Remember, when we talk about blessings in life, ang tinubdan niining tanan mao ang Diyos. Mao ang Diyos. And if God is not real in your life, paminaw, kung ang Diyos dili tinuod, matuod di sa mong kinabuhi, then the blessings that God has promised can never be real in you, in your life. Sabot ka? Mo manggod na ang prinsipyo nga nagapaluyo niya na. Mo na yung principle. So kung magisugot ang iskro, atong gisumpay sa blessings. Gusto? God has prepared all the blessings that you will need in your tenure as a believer in this human life. Sa imong kinabuhi din hining kalibutan na. Meaning, sa iskro, maangkon mo lamang ang maong mga panalangin kung takos ka nang muangkon niini nila. You have the capacity. Ayaw pangayo Kaya ang pagpangayo panalangin, di may tabo nga kana matuman. Sanglit ang panalangin nga moabot niya nimo, moabot lamang kini suma na sa imong katakos sa pagdawat nining maong mga panalangin. Kasabot ka? If you do not have the capacity to receive the blessings nga giandam sa Dios alang kanimo, God is not going to give these blessings. Dili. That is what escrow means. Manay pasabot. You need to fulfill a condition to accept the blessings. Sabta gina. Ikinahanglan nimo ang pagtuman sa kondisyon. Nay kondisyon. Guniti lang ning tanan nga ato karong gipanghisgutan. Okay? Hold on to that. Kay, introduction po man ning atong gituki nini. Ngadto-ngadto atong ma-apply kining mga prinsipyo sa ato ng pagsibog sunahan sa atong hilisgutan. Now, inigabot sa magtotoo diha sa gate 8 sa operational divine dance sphere, ang magtotoo mo recognize na sa nagahatag, God Himself, in every gift that He received, nga iyang nadawat, gikan sa Diyos. Now, ato man po ning gisgutan sa previous study nga, ang prosperity test, pagsuway na sa magtotoo, mupasar ba siya niya na? Pagsuway ni, kining, kana bang mahimo kang muasinso, okay? Prosperity test. Okay. Kasagaran na bagyod sa mga magtotoo nga muagi niya ng pagsuwaya, pakyas, hagba. Ngano? Tungod kay di na nila makita ang source. Di nila makita ang tinubdan.
ang gigikanan niya ng maong mga panalangin nga prosperity kauswagan. Na mao na. Ang panalangin ray makita sa magtotoo. Mo ray makita. Wa na ang tinubdan niya makita. Many believers do fail the prosperity test. That's tragic. Makaluluoy. Oh, by the way, tanaw na gud nato ang pipila ka mga prinsipyo bahin nining doktrina sa mga panalangin, the doctrine of blessings. Kaniya naman gid tanini. Now, by the way, part gihapon isa tong topic, the dynamic spiritual life of believers, ha? Unas tanan, ang mga panalangin do not begin at spiritual maturity. Base ng uban mo ingon nga ang escrow blessings begin at spiritual maturity. Pero blessings per se, daghan mang klaseng blessings, God. Kung maghisagot na good tag escrow blessings, katubang giandam na sa Dios para nimo nga ihatag nganha nimo sa dihang kaya na nimong dawaton. You have the capacity. But when we talk about blessings in general, it does not start at spiritual maturity. Dili kay diha magsugod. At the point of salvation, you begin to experience the blessings of God. Kasabot ka? And the very first blessing that you should be able to recognize, mao ang mga panalangin nga gitawag og logistical grace. Unsa man ning logistical grace? Logistical grace kini nga atong mga pagkaon, adlaw-adlaw, atong mga gipangsulob, atong mga sapot, atong mga panimalay, atong kanang mga anak, atong mga trabaho, atong mga sakyanan, transportation, all of this mga kabtangan, mao ni ang gitawag og unsa? Logistical grace. Okay? Now, at the point of salvation, you begin to experience that blessings from God. Okay? As part of His logistical grace, policy. Na may policy ang Diyos. Ang Diyos, medisinyo, He designed a system of lesser blessings. Kini kung mga logistical grace nga itong gipaymuslan karon, lesser blessings kini, which He distributes atol sa tibuok natong experiences kinabuhi nining kalibutan na. Ingon nga mga magtotoo. Okay? Ang unsa man ning logistical grace tuod? These are things that God supplies us to keep us alive ni ining devil's world. Di man yun na. Logistical grace. Atong gipahimuslan adlaw-adlaw. Mao nang gisangkapan ta sa Dios niini. Unsa may gisulti sa Philippians 4:19. Unsa? God supplies all our needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Di man na. So, logistical grace are all the things that God supplies us to keep us alive. Unsa may tuyo ang gipabuhi pala kita aron makapadayon tas pagkinabuhi dinhi nining walog sa mga luha manigingadlan sa uban, the devil's world, cosmos diabolicos. Kay kung pasagdan ta, unsa may mahitabo, makaluoy ta nining kalibutan na. Do you know that? Kinaluyan ta. Why makaluoy kag pasagdan ka ngano man? Remember, ingon nga usa ka magtotoo ikaw karon, as a believer now yourself, you are not of this world. You are in this world, but you are not of this world. Hinumdumi na. Ang niya pa, remember that the world is going to hate you. Dumtan ka sa kalibutan because it hated your Savior first. Ang giunag yun niya kanang kalagot, pagdumot, mao ang atong manluluwas.
Mao na nga kita ang mga sumusunod sa atong manluluwas nga si Ginoong Jesucristo, iya putang gidumtan. Kasabot ka. So ayaw ba yung pagunahuna nga tungod kay magtutuo ka na mahadlok na noon ka. Ayaw hadlok. Ayaw gyud na pulong sa Dios kapila gina balik-balik gina pulong sa Dios. Do not be afraid. Fear not. I am with thee. Ayaw kadlok. In fact, ang Dios nagasulti siyang pulong sa makadaghang higayon. Ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Naitugon siyang pulong nag-ingon, if God is for us, who can be against us? Paminaw. Even if we are here in the devil's world, bisag niya patanining kalibutan nga gidumala ni Satanas, here is what we are studying. Logistical grace. Logistical grace is the technical word for it. But God keeps you alive in the devil's world. Pangutana. Unsa may tuyo? For what purpose? Unsa may tuyo nga gipabuhi pata sa Dios ning kalibutan. Unsa yang tuyo? Nganong buot man sa Dios nga pabuhion para din sa kalibutan nga gidumalang sa taas. Samtang kita magakinabuhi ingon nga mga magtuo. Samtang kita mga anak sa Dios. Samtang kita sakop na sa harianong panimalay sa Dios. Well, maabot na niya na pagtuon later on, but blessings, inumdumi, panalangin. Ang panalangin magasugod sa higayon sa imong pagkaluwas. At the moment you got saved. But about these blessings, lain na nga hilisgutan. I-reserve ta ka na sa laing higayon. So, during our post-salvation experience, human ta maluwas, o nagingalag, post-salvation experience. So, atol nining post-salvation experience, katong isinati as believers, through maximum doctrine, pinaagi sa daghan nga mga doktrina, mga pulong sa Dios nga na hanok na napundo na unsa ana nagahari, nagatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot. Okay? Circulating in the stream of our consciousness. Meaning, ang doktrina has now become part, bahin na sa atong kalag. Pinagi sa, inumdong ka ba niya itong Operation Z? Operation Z. Z taba. Ato naman hindi saliatan pagtukbil some other time. Taon-taon naman po. We grow up to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now, napatingali uban nga mangutanag, unsa man na? Unsa man ang pagtubo sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo? Unsa man na? Kini nga itong gihimo karon, kini gatuon ta sa grasya o kahibalo. Sabtag na kini nga itong gibuhat adlaw-adlaw. Nagatuon ta. Gatuon ta sa grasya o kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Karon, naibaw ka nag-unsaon pagtubo. Apan paminaw. Di ka gihapon mo tubo o kutob ka kara sa imong pagdungog o di nimo dawaton og tuuhan ang itudlo. You see how critical are these things? Critical kayo. Aron kita makatuman sa gimando diha sa 2 Pedro 3:18. Kung sa itong gikinahanglan. Gikinahanglan tang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw on a daily basis. Pinagi sa gitawag o grace apparatus for perception or GAP. Ginamit, of course, ang nagkalalayang mga doctrinal rational. Sama pa na mga doctrinal rational. Well, sama pa nanglit sa salvation rational, spiritual growth rational,
experiential sanctification, rational. Post-salvation, epistemological rehabilitation, rational. Unsa pa? Ang faith rest, rational. Escrow blessings, rational. Operation Z, rational. Rebound technique, rational. Spiritual momentum test, rational. Edification complex, rational. 10 problem-solving devices, rational, o daghan pa. Kinadaganan. Mao ka na ang pagi. Mao ka na ang protocol sa Dios aron kita makakabot sa atong common goal as believers nga mao sa ang spiritual maturity, the capacity stage. Ug sa atong pagkakabot na unya niya na diha na nato mahimaya ang Dios. Kasabot ka? That is the only time we glorify God. Tungod unsa? Ngano man? Tungod sa atong pag-angkon o pagbato nagkatakos. Capacity to receive and enjoy God's escrow blessings in time. Dinhi sa panahon. Dinhi sa atong kanang time as believers in time. Tuod sa ato na niyang pag-angkon sa capacity to receive God's blessings, that's also the stage where you, ikaw mahimo ng dangerous. Kuyawan na. Okay? Mao na nga, nahimo ka ng dangerous to Satan and his demons, dangerous to the forces of evil, mga puwersa nga dautan, dangerous to unbelievers who are negative to the truth, dangerous to some believers, mga magtutuo kinsa mga negatibo sa kamatuoran. Kuyawan na sila. Og nabitaw nga, sige taghisgot ni ini, usahay murag naigo sila ba? Mao bitaw na. Unsa? The Word of God is alive and powerful. Mao na giingon des Hebrewanon. Ug tungod kay dangerous ka naman sa kalibutan nga gidumala ni Satanas. Kung hilabtan ka niining mga puwersahan ni Satanas, they're going to be in trouble. Sabta na. Labot pa, ang tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios ni nimo. Kay hamtong ka naman nga magtutuo, musalir, mulihok. Unsa man to? Inumdong ka pa niya itong tulo? Ka mga kanang proteksyon? Unsa tong tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios para sa hamtong nga magtutuo? Hamtong ra ang maka-experience nini. The three major protections of God for every spiritually mature believer are the following. Guardian angel, anghel magbalantay, wall of fire, paril nga kalayo, encapsulation, tinabunan og sama sa capsule like that of kanabang suga nga tinabunan nga di tama kuryentihan. Mao na gingalag encapsulation. Mao na hulagway igsuong magtotoo. I'm talking to you as ingon nga magtotoo. Mao na hulagway. Mao na hulagway nimo, inigabot na nimo sa ang sa pagkahamtong spirituanon, spiritual maturity. Besides, kanang ang-anga, no, of course, samtala na yung ang-anga, kanang mga ang-ang, that stage is what is called in Greek as pleroma stage. Ang gikan kini pulong pleroo, meaning to fill up. Okay? Kaya naghisgot man kini to fill up, pagpuno, then you are already declared filled, puno. In general term, you have already attained the capacity stage kay puno ka naman. Gusto? Dinhin na to ihunong una. Huwag itong ipadayon Hugma. Ayaw si Piata. Ang sumpay ni ini. Dapit ka
Gihapon kamo nga mga igsuon diha ni Kristo, pagpadayon sa atong spiritual momentum. Pahimusla na ito kini maong grasya. Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. O magampo da. Ama namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo sa among paminaw, pagtuon sa imong kamaturan, imong gitudlo kanamo. Salamat o Dios. Ikaw matinumanon gayud sa imong mga saad o sa among pagpadayon niini o Dios. Dasiga kami o hagita kami, pinagis paglihok sa Espiritu Santo kanamo. Sa among pagbubuwag ng adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadautan. Dada kami pagbalik ng dapita, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagbuylo sa among kinabuhing Kristohano, naron amo gayong masinati na gayon ang dynamic spiritual life nga imong gitagana alang kanamo. Mahimo kaming mga invisible heroes o mga pivot aron makahatag kami kalig-on sa among nasod. Ligon na kami o Dios sa among pagbarog diha sa imong kamaturan. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluwas. Amen.